kabahin sa grandest festival sa Sugbo ang mga sinulog theme song ug sinulog beat. Usa na niini ang I Love Cebu nga sagad gamiton atol sa pagtak-op sa sinulog Grand Parade matag tuig. Apan kinsa kaha ang nagpaluyo sa pagmugna sa maong awit. Ato siyang ibida pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Makaduyog og makasayaw gayud ka ni ining kanta nga halad alang sa Sugbo matag timaan nato sa sinulog. Dayag ang kasadya sa mga managlahing sinulog contingents nga dungang misayaw sa kantang I Love Cebu. Apan kahibaw baka mga kapuso nga usa ka proud karkaranon ang misuwat og mihanay sa tono niini. Meet Russell Aligado o mas naila nga si Ching, 35 anyos, lumad nga taga Valladolid, dakbayan sa karkar. Taliwa sa kaanindo sa Hunyo paghanay sa kantang I Love Cebu, giangko ni Ching nga namugna lang niya kini sa mismong adlaw sa submission deadline. Morning siya sa deadline, mga 8 AM siguro to siya. Naay babae nga niagi sa karsada. Ga t-shirt siya I Love Cebu. Siyempre, dugay naman ang t-shirt nga I Love Cebu, di ba? Taon-taon naman na. So, I Love Cebu, pwede ba kanis mo kanta? Kay asa kong nabawaan, wala pa ko'y nadunggan nga. Asa ko lang nabawaan na, wala pa ko'y nabantayan nga kanta sa Cebu Pop nga na English nga word. Apan, bisan pa man og dinalian ang paghimo ni ini, nagkampiyon ang iyang entry sa 34th Cebu Pop Music Festival niadtong 2014. Ang kantang I Love Cebu nga giawit nilang Rachel Failnar, Rovi Fernandez, Jem ug Fidel, usa na karon sa mga anthem sa pagtimaan sa kasaulugan sa sinulog. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.